Katilaw na ba mo guys nga kasili nga gilabog og tono? Og wala pa. Tan-awa ng video para makita ninyo unsaon pagtirada. Ato nang iplastada ang atong kasili sa planggana. Pagkahuman ay ininit tubig ra atong ibutang diha para mawala iyang lansa. Mao ni iyang kuan niya kining dangog sa iyang lawas, no. Kuhaon yun nato ng puti-puti niya, no, para di lang siyang atong kasili. Pagkahuman ato na iplastada ang atong kasili o mga lamas nato diha. Pagkahuman ato nang hiwaon dayon. Ginagmay lang atong hiwa diha. Medyo hait ra yung kutsilyoha, no. Pagkahuman ato na siya hugasan og suka, no, para sureball na mawala ang mga bad influence, no. Ayate sa English pagka bad influence da. Dapat na ang suka na pawa yung lang siya ni. Lunod na to sa atong kanan ni mahiwagang kaldero ani. Maor na atong tirada na simple nga luto ra ba. Pagkahuman na to glunod sa 13 kahiwa, ato ni amdam atong mga lamasers diha. So ito nagbaso diha para dili gyud katakas ba. Direct na itong lamas. Largo gutad na itong lamas. Matik na siya. Pagkahuman di na mo itong tuno diha, itong lubi diha. Direct na sapal na siya. Puga na nagtuno diha. Wow! Managlunod ang tanan mga ingredients na to, no. Di na mawala atong kuan diha, atong tangla diha, mao gini center sa atong luto, no. Di na mawala atong gasol diha. Social gud ta. Gasol gasol pot ang aso. Mangitas tag sili diri silingan be murag daghan na maghinog. Kwaon to na. Ato i-check be kung ano ba, murag bukal-bukal naman siya, oh. Ato na dos agamay para dali ra malata ba. Paghuman ato ng ukban be murag ubas-ubas na sa sabaw, oh. Murag na mix na ang mga tuno niya diha ba. Ato kayo gamay para ma-mix yun ang iyang mga ingredients sa iyang mga kalawasa, no. Templahan na to nag-asin 1 kilo diha para sureball ang kaparat ba. Bitsin baligdis dayon, matik na siya, piti na lamian na ron. Tanawon pa lang daan, no, sudan na kayo ba. Ukba na to may murag gabukal-bukal na pagayo, murag hubas na siya ba. Mao na ni guys, luto na guys. Ato na haunon kay murag gutom na kayo da. Grabe ka humot. Baho pa lang sudan na daan, no. Tilawan. Grabe kalami gyud ba. Di man tingog. Lami gid gapanilap man. Lami kay guys. So mangaon nami guys.